Kanya laki din! Akay, nalpas ti istorya. Naibus mo ti arakan pulutan. Kasano ngayon, pareho nyo? Ay ka, agi istorya tayo pa ya. Uy na, gamawanan ti arakan pulutan. Ni, awang karon ti pulutan, paray. Problema ya tayo ta. Kunakay, nga dapay kwartam. Kaya dapay dapay 500. Ay, umanay dahi ta na paghatang iti arak ken pulutan, paray. Ay, asinaw ti mapangumatang. Ay, siya kaw. Ala, urayan da ka nga raw dito, iparay. Nakaluto akon itiin na po, Jenny. Ay, mabisina ko, nanang. Maganta yun Awan pa'y mat ni tatang mo, binilin ko agumatang iti sidaan tayo. Saan manan nga agawid ni tatang? Mun nga rod, ket ni, anyan ti oras. Ay, ingkamang kidi kitaan, tamangan numakiin inumanan nga agpaisaw. Sa pulak manan? Pang sa pulak nga Ijay apagiinuman da. Ay, kutno nagado ti pag-iinuman da. Gumatangak man iti arak, jay kadakkelan. Ay, mabit lang. Uncle, nakita yung ka din ni tatang ko? Ay, berbero kam ni tatang mo. Wan, uncle. Tadya impagatang ka nun ni nanang ko, asidaan mi. Kitno agiinom kami, balasang ko. Sa dino, uncle? Jay siro kiti santol. Amom ijay? Wan amok, uncle. Apay, umay mo pagawida ni tatang mo. Wan, uncle. Tawan ti sidaan mi. Mabisin kami. Tangay si Mang Putin ti arakan pulutan. Rugyak man ang tiag istorya Pareho nyo. Nakatakder jay balasang mo dita pohon ti santol. Ay na, ni. Ay, Jinay, anda ka mo dita. Agawid ka kanon, kuna ni nanang. Ibaga ma, Jack pa'y makawit itatan eh. Madama ti panag-shot me, kadagiti ko kumpare. Ay, jay ka no ginatang mo asidaan. Ha? Ay, wala niya. Adagayam impagatang ni bakit asidaan. Ay, sos, delikado kan paray, no di ka nakagatang. Ay, sos. Ay, impagatang kumot iti arakan kan pulutan di paggatang. Kaya't mo asawin, iso jay limagasawt, paray. Uwan nga rod. Ay, ano sa nyo pa'y lang ti agsiday ti ugot ti sayo ti Ibagam ka ni nanang mo, basang. Nauma kami niya agsidsiday ti ugot ti sayote. Isumanan ti sindami itay agsapa. Isupay ti binalon may di eskwelaan. Sa ita, isumanan ti sidaan men. Naglaingan na sumungbat day tabalasang mo, paray. Ay, wing kakaagawi dahil. Ado ti masida ije balay. Ingkan tanay, sumip ngitan. Adda ka pre, di tapuon ti santaol. Amangan nualaan na ka. Ang gawid akman laangan. Ay, sa... Binutbutang mo balasang mo, paray. Tuloy ang ligaya. Agsyat tayo. Ay, naggatangam iti dati fried chicken apulutan tayo, paray. Saan na kayat nga agawid ni tatang nanang? Aginomdapay ka no? Kat, jay ginatang na ngay asidaan kayo. Awan ka no, nanang. Naigatang na kano iti arak kan pulutan. Anya, ay unay matday tang amamon. Unaan na pa iti bisyo kan barkada na, ngam ti pamilya na. Ay, mabisin ako, nanang. Anya ngay nga rod ti sidaan tayo. Kapilatan akan asukar. Jak amo no isumati kayat dagiti adding ko. Ay, nala, tabugoong kan mantika matan ti sidaan. Tata, pero hindi partag may kani kumpare ngonyok. Nakadumugay na nakaturog, tata. Huwag ka raw. Ay, kasano nga yan? Anya kasano ngayon, tata? Baybayan ta dito yun, no? Yawid ta di balay ta. Ganda yun, di ba na ida? Ije balasyo pa ida, nalawa kataltalunan. Jak makay tuludan, tata. Ay, ang mga matuwang ta di tatambak. Gayta nga rod kay. Iso nga baybayan talatan dita, tata. Mausawan to madlaing. Agawid na may sana. Eh, sabagay
Ay, agawin takidin. Ay, ako rin nagpakaratapay mo ta. Pare nyo. Pare. Agawid kami na. Nagbati kan. Nagkuyog kami kani Tatandoy. Nay, win ko na sa. Iso nga, agawin tan. Manang Mirasol! Manang! Apay. Apay asan ang nagawid ni Manong Unyok idirabi Ay, bayam day di atao. Makauma. Napanmanen na kinom kadagiti barkada na. Ay na! Ingkayawi dun! Inyilad nan iti karuutan iti ayan tinakkel asantol. Anya, nakitam? Kat no dildil patan dagiti aso ti rupa na. Jay siguro pinulutan daan nagiinom ti dildil patan dagiti aso. Ay, mangibabain. Kitkitaan dagiti tao nga aglabas, manang. Isong nga ingkayawi dun. Bumangon ka matgitan Nay, apay ako model ka. Kikitaan da kan dagiti tattao ang nakaturog dito'y karuutan. Ay, karutan na yan dito. Kunak no, balay. Bumangon kan kunak na eh. Buwan, bumangon ako. Ay na. Ala, magnaka nga gawin. Apay dito, bawat nga awit mo. Magnaka na saya at no di mo kaya't kasaplitan ka dito'y awit ko abao. Ay, nagungot ka mo ito, bakit? Nagungat? Kat no inyinom mo amin jay sweldom, pati jay kwarta a paggatang iti sidaan, inyinom mo pa eh. Magibabay na talaga ni kumpare tang Unyok paray. Wan nga rod data, nakaturog yun na dyan karuutan ay. Ay, yaman latinalyaw itayag. Katawan mo dagiti tattaw ni di pagungungtan ni baka na. Dahil tangamin ti madigan ni pare Unyok kay. Sobraan na tayo maging gasahan na makatakdar. Ay, bayam tayo ito nagsuldaw. Isunto man iti gumatang iti araken pulutan tayaw. Sa bagay mo kidiya, tata. Ay, naglaka kikilan day jay akong parem no arak ti pagsasaritaan. Nanang, ayan nan nga ti balon mi kini ading ko. Ay, awan mat kwarta. Alangan kit dimot asaan kami nga agbalon iti kwarta. Umapapal kaming tulaangan kadagiti classmates mi nga agmermeryenda. Mabit lang, tenak dumawat kini tatang nyo. Hoy, Unyok. Unyok, agriing ka man. Nagsagit ti ulok. Mangted ka man iti kwarta. Balunan dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Kinuginalkal mo amin na bulsak. San ayang inalam amin? Kaya't mo asawan? Awanan ti kwartan? Kinuawan iti bulsak di awanain. Pulos nga awanan? Gawang nga rod. Anya nga ititad ko abalunan dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Bigbigatim tag-sir-sir mo. Inyinom mo mit gayam amin na kwartang! Ni Manong anasabat ko anagnag na. Napan nagtrabaho. Nagnag na anapan nagtrabaho. Ay, sa dino ayat ti pagtrabahuan na. Ijay construction, ijay kalsada, ijay crossing. Nagadayo ngayon apagnaan na, Manang. Ha? Barang no addagayem na makakita kan kwa na amagmag na kat sardangan da nga ilugan. Di mo matlainikan iti pamasahinan nga agawid. Kasano ko mga ikak, kat ginastos na mat amin akwarta na iti arak nga ininom da kadag iti gagayim na. O di ba'y amakas la pimpiman, tadi na mat amutag nakam? Hey, dagijay mat ngamin ababarkada na.
Ay nasaan ang makapagkadkad ni manong mo no dagiti gagayem na ti agkid daw. Angam no da kami a pamilya na ti dumawat, masapul apilitam. O anya, at dagayem mo asimbardang anangilugan kan ka, idinagnag na ka? Ay, awan nga rod. Ha? No pa nagiinom iti arak, nagado ti gagayem mo. Ngam, no panawan aka sa pulam ida, awan damot amang tulong kan ka. Wan nga rod. Kamin da ka da tricycle kan motor da. Kunakkan ka ka. Bus-busin na handa laan. Oh, anya ngay, nakamiris ka. Ay, kwa bakit nakaluto kan? Gaputaing gastos mo amin jay kwartam kadagiti barkadam. Anusam ti agsida iti ugot ti sayute. Una yan. Nagdagsan ti trabaho kiti construction. Sayote, ti sidain. Ho? Ay kat anusam ah. Tanasingpat kamat unay kadagiti gagayim mo. Ha? Siyakla ang ti makasango kadagita. Makangag da iti saan dapay anang nangag iti unos ti panagdagda. Pariyon nyo! Ah, apay paray? Dandan ni manan suldo, paray. Ay, wana. Ay katagilibre kan to manan na, iti inuman kang pulutan, paray. Ay, day talaga yan. Amo mi amas dak-dak kal suldo, ngamda kami, paray. Ay, wan, ilibre kay to amin, paray. Nagmayatay. Ay, Day takit timaskin ka, paray. ay, anyat kaya tiyo pulutan. Buo, alitsyon, ababoy. Ha? Ah, Day ti pulutan, paray. Ina, sige, buwalit sun na baboy man, paray. Anya gay, nakasarita mo ni Unyaw. Ay, wan, saan ka madanagan, tata? Nakasarita ko. Ay, nasaya at nukasta. Tama nagilibre ka na tayo, tata. Happy, happy man ay. Nagmayatay. Simang pwede ni tatang mo dyan eh. Awan pa'y mat nanang. Angam nalabsak ida itay kadagiti gagayem na ijay sigot a pagiinuman da. Agi inom damanan. Wan nanang, ijay sirok tinagdakkel a puon ti santol. Ay, ibusan naman ng ti kwarta na ijay. Inkayon anawaan nanang. Agsida tayon tumanen iti kape kan asukar. Gastusan na laang iti arak ti sweldo na. Ay talaga mapanak. Mapan kayon? One, mapanakon sakbay amala daw ti amin. Ngam awan armasyo. Adda armas ko. Daytoy nga ingiwat ko. Di iso ti armas ko. Aywan anya. O ay niya gay, at datay maamin hindi to isang wanan tila misaan. Manong arak ti pagatang mo, pariyon nyo. ay, panunutak pa yun, nayunak. Ay, apayanas ka na panunutan. Kay adwam. Nay, jing karim abuwalit sun na baboy, ha? Isaw, ti pulutanan tayo. Nay, umay ni misis mo. Onyok! Ay, sos, umayan. Apay nga da ka dito'y bakit? Ha? Damagang pailaang no apay? Ay, ikwa, agawid akinton madamdama. Agiinom kami la kadagiti ko kumparek. Nagmayatan ti plano yo. Nay, mare, ita kami laing manan nga giinom. Italaang manan aya. Iso nga agawid ka pa lang, bakit? Ha? Pagawiden nak akas talaang? Pare, kaslan na ugat ni misis mo ita. Ay, kaslang umarngar alyon. Ay, agawid kan bakit? Awan ti agiinom-inom. Ay, sus. Naungot at talaga. Naungit pare. Ay, naipanikas na mo time. Pare nyo, tumatder kan sa langan nga agpaisaw. Tagawid kayo. Ah, Ha? Padasan nyo pa'y nga awisan nila kay kung aginom. Bitugan kayo amin! ay, agawid akon. Wen pare, gawid kayo. Bumitog gayam ni bagay mo. Ay, naungat gam ni bakit mo, Unyaw. Oh, anya nga iti aramidam dita. Ha? Awi! Ay, wan, bakit? Agawid akon.
Nagimasan ti si daan tayo ita, nanang. Adobo a karne ti baboy ko naman. At dapat igado dito Apay anaimas ti si daan tayo ita, nanang. Siyempre, buong nga inted ni tatang yu di sweldo na. Ala, ingkakit din ayaban, tamangan tayon. Pati dagiti adding mo, ayabamon. Wan, nanang. Kasla na imas ti si daan nyo ita, manang. Ay, katwan nagmayatan ti timing mo nga imay. Karkar na manang. Hmm. Itaman pa'y. Siyempre binutbutang ko dagiti barkada ni manong mo. Ay, wen. Nadamag ko day tamanang. Apay, talaga abinut-butang mo ida? Wan, kasta unay ti butang da. Iso asaan dan ang mabalin nga awis-awisan ni manong mo, tamabutang da kanya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.